Bada, tingog na ako leader lagi diri. Ganahan rin siyang kapitan nga. 5 nakatuig sig serbisyo. Wa man gid maayong daan ra o. Ayay, nanasin na ngamang. Buhi. Wagi kamang, patay di kamang noon. Bird. Ninanghatag ito, bird. Ninangamang ito, bird. Ninar ti kagipanid-an dito. Naar ko dito ag nagupo-upo ka. Mayong hapon, Kap! Uy! Mayong hapon, Dong! Kap! Kumusta, Kap? Ay, kalimot naman nyo dong ha. Butarin tang kunyo karong eleksyon dong ha. Oo, Kap. Kay- Kap. Kanang ato ning, unsay ato, mabuhat diri sa atong barangay. Ay, may hapon! May hapon! May hapon din dong. Natuloy ang Lagi kay, kanang, hinanglan ko siyang suporta dong. Ikaw, malikot na siya! Sige. Lang, lang! Malikot ka! Tus, may nandiyan ang inakuloy ang Lagi kay, nanginanglan ko siyang suporta agad. Ya, dong, nalato ba? Bada, tingog na ako leader lagi diri. Willing ka, mahimong leader. maon ikaw ino, liman o ang kanya. Ako na mawaan ito yaon, anang wako na niya. Nya, Kunya, yaon, matapang ulo mo, umahin mo, ako na na immunity. pila mo mabukbutante diri. Nun, wanya mo nga. Dahil akong papa, may tawag ulit na niya matay. Di ka ta maswati ang istorya ha. At nilit niya na mataputap, eh ako niya lang paniwaon. Pila mabukbutante diri. Dismimi kanan, lahat na akong papa. Jismil mo tanan dati mo said papa, mao ba? Oo. Klaro kaayo. Tapok-tapok na sad. Yo, lahat akong papa niya matay. Lahat na mo ano natin niya matay. Ya pila mo lista nga matay. Aw, dahil mo po niya, mutantin ko sila. Sino sila kuan bagag na ang bungia. Ganahan rin siyang kapitan nga. 5 nakatuig sig serbisyo. Wa man gid maayong daan ra o. Klaro kay naghisgot ang tumintiryo ato na niya sundan. Ato na sundan. Sana Klaro tayo. Tuwa pa leader. Kahilas. Kung buta rin nyo oy. Panidaan ta na. Siya akong papa, niya matay. Ako ko yapin mo, tuklot na upagtawkan niya. Dahil nakuha mga kaniwa niya matay. Tuklot na upagtawkan na. Unsay pagis bayad na to na. Atong buhat ko na nakam. Ako na iwan, ikas. Ijikas. Oo, ang matali. Mao ba? Oo. Sige, kay bahala na. Oo. Adto arong karong gabi ha. Nya, ipanglista sila og pila ka bukid ha. Oh, wait mo makam. Dagan Ako ko lang, mga igagaw nang matay na. wait mo makam. Suportahin lang ko nyo rin kay ako lagi makadaog lagi ako ni pasiminto yung karsada. Sus, 5 na ni katuig sige. Ko ano way siminto. 5 na ka termino. Suportahin lang ko nyo, kabahala. Buhatan na mo ka bird court diri. Ya, nala niya. Doon ako'y plano na niya. Ako ito na wanon. Kanang Paruhan na dong, basing masikwati dahil ako mo tagasto na. Inamutak niya. Nakapanunod na usay na uwa mga kaniwa kahit akong papa. Nga, nakapanunod na ikaw kapitan na ako ang baryo. Nga, alam ito yan, ako na namatay kahit akong papa o amuha. Nga, ako yun, pinani mo. Ani na lang, tagay kong lista. Oh. Karong gabi ha. Wait mo makap. Ako lang buhat ko, tatawag na yun. Doawa tayo mga gagaw nang namatay na to ha. Oo, ikaw. Nga, ikaw may mong, ay, buhat kong pahanin na. Aba na to, basta ika nanilista, manghatag nita kwarta araw, ipaagi na ko ni mang kwarta. Atong buhat ko na nakam, umat na ni, ako na ikikas. Sige, ano lang. Anak. Sige. Balin. Bagag na ang bungia. 5,000 pa. Patay na ganit na. Ilista pa. Ganahan rin yung kapitan. Oh, yung bungia. Sige, endorse na yung kapitan. Wa ang ginisular dire o. Ang ngit-ngitan eh. Maluon yung tas mga bata, mga age. Buang. Hasta patay 5,000. Binuang. Ato yung sundan, nagtuminteryo. Klaro kay ilan na lista. Ya, salamat kinyo dong ha. Ay, kalimot ha, October 30
ha. Ikam, ang income. Eh, laman, laman. Okay, bye-bye. Hello, Nay! Niyanot ini kapit ng inisyon. Nami maapot nga amu kapitan. Yang anong ilan ni Uy Maoy. Yang hatas. Oh, inyo na ni. Ato na ka. Mga ukoy nangamang na pud hasta minatay di panglista. Asa na bukan ni? Unsa na ka to nga team? Buy makoy man to. Hello! Nay! Tawag na, okay na ka? Niyanot ni Uy Hakit na ukon ma, hakit na inisyon. Pagkabaliw pod. Ako may meter ni Uy Maoy. Ya, nay, ayaw anong kaya atong kapitan ni Uy Maoy. Oh, imo na. Di mong patay gikamang. Naunsa ba? Kasi man leader di ay. Kabuy makoy. Kang ti mong patay gikamang. Kita buhi aniwa ora bagyon. Now, tanawa gikamang. Taglibong gihatag. Pagkabaliw dito mo sugot ani reklamo tani oy. Ayay, nangamang nasad. Buhi, wag gikamang, patay gikamang noon. Mauna na diha ron. Inikuan wala ni butar ninyo kay batik mo binuhatan. Uy, unsa ka diri? Sapa. Kinsa man na diha? Lay nangamang diri. Aska ang mawad diha magan papilit sa kapitan nimo. Nagunsa ka diri oy. Ay, sapa lagi kanina nangamang. Kasi maapil tag listaan ni. Aska nga mawatahan na. Uy, Bird, di mo magikan Bird. Ako na init yun ni Uy Maoy. Yang nukuan ni panis awan, patay. Ako labot na. Aw, umatay yaan mapin anis na. Kulira abon nimo. Aw, imahin mo na yan. Kapit kami nuko ni Uy Maoy. Pati ako para mapil ko. Pila ba yung hatag mo? 1,000. 1,000? Oo. Pati ako nakakutsilyo diri. Ayaw, iulo iha. Ano na pahanak ni mo? Baliwag yun. Na, susulta na. Awa, patay ang gilista na on. Lima ka tuig sig serbisyo. Huwag ginahimo. Awa. Oh, sagunsa lagi buhat oh. Wala, pukawa na. May kay mo gunit pa nagbulpen. May buhi dire. Di gini mo ko anon. Okay, ko na ginagyod. Ang panidaan di ka dire. Ay, may hapon ni tanan niya. Niya ni Ione. Api ng inisyon. Ang tukwi. Yakin. Yung una yung kapitan na niya. Ako yung ihimo ulit niya. Oh, nawihat na ninyo. Inyo na ha inyo na. Kuhaan ba? Natuihan nyo ninyo. Lalat yung maong kapitan na turon niya. Manuo, tapangi at ulit tapangan nini. Ay maka. Natatay ingo. Tapangan at kapitan. Nanis-out na mga buhi. Ang kandoon man ay may nila. May mga patay na ito at ulinis ka, itlaho pa. Naman, okay na mo niya. Na yung atong. Mga mo na inisyon, pohon. Mamangon mo ang mga na ito ang kapitan, ang mga anak, manamot na ni.
Ning gagikan uy. Na. Mo rin tuko ko ni. Kapitan panista ni mga patay. Eh. Tao man niya. Intira ko. Oh. Iwagin ninyo. Oh. Intira ang O may lista. amana. Ako una. Sa mana mana. Eh, ina mahin mo na eh. Na uy nakuha ko niya. Tuwa mo kapitan. Ay sus skritor na Ani, to. Ah, balay ra na mo. Ano may butar? Mauna yung Ang kapitan? mauna yung pahan ni. Aw, mananin ako kapitan. O mahin mo mana eh ako nakuha ko niya. Tuwa mo kapitan. Ano Ang nagbalita eh? tupika. Ano nagbalita? Tupika Skritor nga. na tana. Aw, hindi mauna. Kapitan. Ayaw mo kapag alahin na. Tuwa ko yan eh. Oo. Baliwa gini mo. Gininar ti kag ipanidaan dito. Naar ko dito ag nagupo-upo ka. Patay mo manggihatagan kaming buhay wa man. Kumahigin ko ano ni mo. Karana tulo mi kabuko. Kanina ra mi si panii di mo. Aw, mauna. Mau ano yung nagot yung nauna. Ano na kuha nga? Tuwa ko yan niya. Yung kapag alahin. Di kami musaba. Ni. Ay, yung kapag ato yan niya. Pagkakurakot Ya, ni kenapa? Ana, 100 ra. Punig 100. Uy! Ini lumayan mo na. Angay-angay. Bangon. Angay-angay. Ay, minatay. Wala yung ramo. Amo ay buhi. Ya, wala yung mo. Mutang mo ni. O sige, aris ako. Ni. Patas ka.